Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa Assisi, daghang magtotoo ang nakasinati o talagsaong kahigayunan sa dihang giablihan sa publiko ang relics ni Saint Francis of Assisi human sa kapin 800 years. Ang maong panghitabo gihimo aron mas mailhan pag-ayo sa mga tao ang kinabuhi sa santo nga nailhan sa iyang pagka mapaobsanon ug iyang gugma sa mga kabus. Daghang pilgrims ang miadto biyahe sa Assisi aron makakita sa relics ug magampo sa maong lugar. Alang sa uban kini usa ka higayon nga hinumduman ang kabalaan sa maong santos ug dili lamang istorya sa karaang panahon. Ang kinabuhi ni Saint Francis of Assisi nagpabilin nga inspirasyon bisan sa moderno nga kalibutan. Ang iyang pagtalikod sa bahandi o pagpili sa yano nga kinabuhi nagpakita sa dakong gugma sa Dios. Daghang tao ang mihilak samtang nagampo sa atubangan sa iyang relics. Ang uban nag-ingon nga ang pagtan-aw sa relics nagpahinumdum kanila sa tinuod nga kahulugan sa pagtuo. Ang kinabuhi ni San Francisco nagpamatuod nga ang paghigugma sa Dios ug sa isig katao mao ang sentro sa Kristohanong kinabuhi. Sa ebanghelyo nato karon nga gikan sa ebanghelyo ni San Marcos, adunay usa ka eskriba nga nungotana kang Hesus kung unsa ang labing dako nga sugo sa balaod. Sa daghang mga sugo nga anaa sa tradisyon sa mga Hudiyo, gusto niya nga mahibal-an kung unsa gyud ang pinakaimportante. Ang tubag ni Jesus simple apan lawom kayo. Giingon niya nga ang pinakadako nga sugo mao ang paghigugma sa Dios ug ang paghigugma sa isig katao. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang paghigugma sa Dios mao ang sentro sa atong kinabuhi. Ang tao gitawag sa paghigugma sa Dios uban sa bug-os nga kasing-kasing, kalag, huna-huna ug kusog. Kini nagpasabot nga ang Dios dili lang bahin sa atong kinabuhi kundi mao ang sentro niini. Kung ang Dios anaa sa sentro, ang ubang aspeto sa kinabuhi angay nga han-ayon sa husto nga paagi. Mao nga miingon si Jesus, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength." Mark 12:30. Sa binisaya pa, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong huna-huna, ug sa tibuok mong kusog. Kini nagpasabot sa total, kinatibuk-an nga pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Ang pagtuo dili lamang usa ka ritual, kundi usa ka relasyon. Ang paghigugma sa Dios mapakita sa pagampo, sa pagsimba, ug pagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi usahay, daghan kayo ang mga buta nga makakuha sa atong atensyon. Ang trabaho, ang pagpangita intawon og kwarta, ang personal nga mga interes nga mahimong mupuli sa Ginoo sa sentro sa atong kinabuhi. Apan ang ebanghelyo nagpahinumdom nga ang tinuod nga kalipay makita lamang kung ang Dios ang una sa tanan. Kung ang tao maghigugma sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, siya makakita og tinuod nga direksyon sa kinabuhi. Ang paghigugma sa Dios mao ang sentro sa atong kinabuhi. Ikaduhang punto, ang paghigugma sa isig katao mao ang timaan sa tinuod nga pagtuo. Kung ang tawo tinuod nga nahigugma sa Dios, makita kini sa iyang pagtratar sa uban. Ang gugma sa Dios kinahanglan magpakita sa konkretong buhat sa gugma ngadto sa isig katao.
Mao nga miingon si Jesus, you shall love your neighbor as yourself. Mark 12:31. Sa binisaya pa, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Kini nga sugo nagpahinumdom nga ang matag tawo adunay dignidad tungod kay siya gihimo sa dagway sa Dios. Ang pagrespeto ug pag-atiman sa uban usa ka paagi sa pagpakita sa atong gugma sa Dios. Ang gugma dili lamang pulong kundi buhat nga makita sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang paghigugma sa isig katawo mao ang timaan sa tinuod nga pagtuo. Story time. Nay usa ka Katoliko nga mountain climber nga adunay dakong damgo nga makaadto sa Mount Sinai. Ang iyang plano mao nga kun makaabot siya didto sa bukid, basahon niya didto ang 10 Commandments isip usa ka iyahang himuong spiritual experience. Sa wala pa siya mo biyahe, miadto siya sa usa ka kardinal aron mangayo og tambag og panalangin. Sa iyang paghisgot sa iyang damgo, no? Naminaw pag-ayo ang kardinal. Human niya madungog ang plano, miingon ang kardinal nga, Dong, di na kinahanglan nga muadto pa kag Sinai aron basahon ang mga sugo. Ang importante mao ang pagkinabuhi sumala sa 10 Commandments matag adlaw. Ug miingon siya nga mas maayo pa nga puy-an ang mga sugo kaysa basahon lamang kini sa usa ka bukid. Ang tinuod nga pagsunod sa balaod makita sa adlaw-adlaw nga kinabuhi bisan asa pa ka. Bisan dirira ka sa Pilipinas, mahimo kang magpuyo sumala sa mga sugo sa Dios. Kini pahinumdom nga ang pagtuo dili lang symbolic action kundi practical nga kinabuhi. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karong adlaw nagtudlo kanato sa pinakasentro nga sugo sa kinabuhi. Ang paghigugma sa Dios ug ang paghigugma sa isig katawo dili ni siya mabulag sa usag-usa. Kung atong higugmaon ang Dios sa tibuok natong kasing-kasing, natural nga mahigugma usab kita sa uban. Ang Kwaresma usa ka panahon sa pagbalik sa sentro sa atong pagtuo. Ang gugma makita sa pagpasaylo diha sa atong pagtabang sa mga nanginahanglan ug sa atong pagpakabana sa uban. Kung magkinabuhi kita sumala sa duha ka sugo ni Hesus, mas mapaduol kita sa gingharian sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.